nga si Bulanong dako guys. Manghinaot ko nga kining akong mga videos kakuhaan og mga maayong pagtulunan ngadto sa uban. Apan subo lang palandungon guys kay kini si inyong igsuon nga si Bulanong dako usa ka senior citizen. O maihat na lang ang iyang mga ngipon. Pero guys, mana maday ang vlog. Mag-inusapay ba di nga dili man. Ang importante guys nga imong ikabat-bat ang tinuod og ang importante nga butang nga kakuhaan og mga maayong pagtulunan ngadto sa uban. Mga tulid kay nga kahoy. Parang tulira guys sa mga kahoy guys oh. Mga mahogani gikuan jud gitanom. Parang na magud yung hinlua sa kuan oh. Hello kayo ang ilang dupit. Gabi, video ko gamay. Pure bujag bugnaw jud. Bugnaw ka adyo ag ilang area. Uy, na mga panyawan tiya oh. Nay, unsa may tambal og panyawan, tambalan, panyawan oh. Kuan. Pwede na nang makuha na itamban yung status. Kay maglihis bata. Oo, tapanan o kan, uwel? Oo. Lana? Lana. Unja. Layong bang uli diha lipir kasagulan na uli. Ako nga nang ibilin. Ikasaluwan, ikasagulan ako nang ipikasin. Unsa man siya? Pang bandus ba? Para panahot? Unsa may gisagol mo ana? Lana o ipikasin. Gamay na to. Tuludon na. Unsa may kahoy. Di ara gud ang paborito oh. Ha? Kana na buwa. Lagi paborito ra ni nako. Baligya. Tagpila po dito sa inyo ni. Basta murag. Sa man ang kuanin, anaon. 100? Suri malabang po to. 600 naman na suri aning display. Daghan de tina dito. Dini kag Valencia din ay tag 600 apoy 1,000. Dito baligya sa mga hamburger. Luya oy nangaharay ag mais oh. Kaba ra ba babakod ra na no. Mo na tambal og kidney ng ano? Uy naana man di puso. Kanang buhok ito. Oh, buhok. Ay. Yangay ko buyag kay parang mabiyo ka na ko. Ha? Apel na dito ha. Oh, lagi ako ning makuan na lagi ni. Oh, yes na. Aron kita la si Intoy. Og si Pretsilin. Amo eding laag da kita. Abot-abot da kita ini na lugar oh. Ha? Wala ni sawang. Kuan ni mo na ni ang poblasyon. Na tay lang Ma'am Noemi ani padong. Lakto na ta kay wala ta moagi dito sa kuan kay arang layo ah. Hala. Lamia lagi ri ah. Karakan kayo na kahoy no. Bitaw, bujag akasya. Bujag tabi. Nakalugar lang ko video. Wag magalit.
Ribujag. Ang dyan ay baka, oh, baka. Lagi, ilan na lagi Ma'am Noemi lagi da. Wa, ha? Pagpayong. Be, Oh, ikaw rin. murag na ni maho na ta. Wa, daan pa ko lagi nga, ilan na ni Ma'am Noemi dapit. Maka, kuha naman ko ka sa dapit ba? Masay ko na ni mo, kuan. Mao naman ni dapit. Kay kaysa mabalik ta atong kuan ang kanhi. Lagi ni pang harvest ay baligya oh. Lami aja mo sa saging. Oo, Unsa sagingan na tiya? Tundan? Dito na stamping ko na nin saging oy. Ha? Sa mga goy. Stampil ko bre ni. Stamping ko na nin saging. Mao ding nugbo siya no. Gikan ni sa kuan. Mindanao. Nahay man tong suba kawayan. Wa pa, layo pa. Tambal pa ng buli. Sa may tambal sa buli be. Kanang tubo ang batag unto tugo mo na nimo. Oh, tapos unsa pa jud? Duga ana. Pwede pang banyos. Oh, tambal sa arthritis. Imno na. Imno na. Pwede imnon di mo sa mo ah. Pwede pod. Kuan man sa gulan na nimo kanang bugbog. Masa man ang bugbog pod. Kanang murag bunga po slubi pero herbal gihapon na. Oo. Tested na jud ko ana kay katong ang ugangan. Manambal man ko siya. Mauna. Hindi naman nasa. Hmm. Tigo jud. Dako katabang ng buli oy. Sa wa mahibaw ang buli herbal. Sa tanto na mo hinong shortcut guys, wala na mo makita ang panimalay ni Ma'am Noemi. Mo tong nibalik na mi sa iyang bala siyang ginikanan guys, so gihatod mi sa iyang igsuon nga si Noel. Nagpasalamat jud ko guys kay nahimamat pud namo si Noel nga wa gyud ni nako makita sukad-sukad. Mo na iyan maming gihatod sa panimalay ni Ma'am Noemi. A few moments later. Hala, talo lang ko kay ang Nakita na dyan na mo guys ang amo ang barkada nga maestrang gwapa. Buotan pa jud. At least nagkita jud ta, ma'am. Tuod man guys, duha juga adlaw namang pangita ni Ma'am Noemi. Kay ipangita mo yun sa kong ijaan. Wala mo siya makita guys kaya adlaw dito sa pagtudlo. So Sabado Domingo man yang lugar guys mo tong nakalugar jud mi ni adto sa iyang panimalay o gi-entertain ni Ma'am Noemi. Dugan mo ko sila makita guys, mga wa pay pandemic to. Wala siya makaanhi ning among lugar. So iyang gipakita ning bata ni guys kay estudyante pa ni paggikan hantud karon nagtudlo na mao na nga nahinangop jud siya. Og ako ang iyang kauban ani guys pagpangita sa maong pag-umangkod pud niya sa pag-agawan. Og dinira na ho puto na akong video guys. So shout out na lang sa akong mga pinsan diya sa Surigao. Og sa tanan-tanan ako mga viewers, followers guys, akong magpasalamat sa inyong pagsilip og ako mayon bye-bye.